kasulatan. Atong mabasa dia kang 1 kapitulo 6 bersikulo 39. Kini mao ang kabubuton sa nagpadala kanako nga dili ako kawad-an bisag usa sa tanan nga iyang gihatag kanako ug banhaon ko silang tanan sa katapusang adlaw. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Ginoong Hesukristo, sulod sa tulo ka adlaw nga naghigda ka dito sa lubnganan, imong gihimong balaan ang mga lubnganan sa tanang nagatuo kanimo. Ug sa ingon mahimo kining timaan sa paglaom sa pagkabanhaw samtang kini mipahinuna sa iyang pagpatayng lawas. Dirhi ning lubnganan hatagi ug malinawong pahulay ang among igsuon hangtod niadtong adlaw kano sa ikaw ang pagkabanhaw o kinabuhi. Mubanhaw kaniya sa namahimayaon niadtong adlawa, makakitaon ta siya sa imong panagway, magpuyo diha sa imong kahayag o makaila sa himaya sa Dios, ikaw nga buhi o hari hangtod sa kahangturan. Amen.